Dili man kami pre. Sus, may ebidensya, dili pa yun mo angkon. Uy. Spaghetti. Damay na sa dagol. Boy, tugo! Pangatag spaghetti, be! Patay ni sunod pa yun. Boy! Pangatag na spaghetti ba? Ay, alay diri, mga unta. Ikaw pre ba, ginagandaganan pa man kunin mo. Unsay ginagandaganan nga ni ani ragay ka sa likod kinisagit ang manok. Unsay ni sagit ang manok? Ngumugay kay manok? No, gani no, natingala ko kay nisagit nga manok. Ay, nahigyaw-yaw na be, kaunon na to ni. O, kaunon, unsay pagto, dalo. Ah, gamayan lang po day ani, oy. Salamat ka kay gibinlan ka kay kabalo ko nga Monica. Sus, tanawan ning duhaon. Naglalis pa sa gamay nga spaghetti. Salamat kay buya, maayo gid kay kang tao. Oy, pangalag mo spaghetti be. O gani kuya, pangatag mo. Sa pangatag, nangayo ra ba itong boy to ko? Hoy, dong, day. Kaning spaghetti dini para sa bata. Adalo po din mo ba yun? Pangatag dalong good boy. Bitakol, pangatag dalang anak be. Oo, nara oh. Dalawa po din mo kuloy. Pagluto mo inyo. Bitaw pala tapot to inyong ginikanan. Sus, tanaw, guning matigula nga oh. Wala jud nang hatag og spaghetti sa mga bata ba? Oh, dara oh, inyo na. Oh, wala naman sulod ka. Di pa sudli sa iyong mama. Bitaw panglakaw na mo kaw. Tara sir, bulan ta. Without this, nangadalo mang tao diri. Uy, pre, pagka-lovely sweet miming. Nagsugbag pa nga si pare oh. Okay ni, kao ni karon. Tara. Oy, pre, burag nindot. Uy, pre, daron diha ba? Murag panglawas gid na ba? Uy, ali mo diri dayon. Kalaag mo. Uy, pre, murag gikapoy ang sinugba na ba? Kami na birada na. Ako ra pre, ako rin bahala ani. Dili pre, kamera anak, pag-ingkod ra dito. Okay ra man kasi inyo pare ha, kay napapukuy lutoon na. Uy, problema pre, may problema kami na bala diha. Larang mga dalawa, nganong naman ni sila diri. Lang mga dalaw dito, nagsugba-sugba. Ha? Asarapit! Mga diri, kipulihan si Papa. Ay, basig bukaw na diri. Ah, dili kong sugot, dapat muhawak sila diri. Oh, unya, usaan man mo pagpahawa. Basta, akong diskartehan. Saan kiniyo no? Ano yun no? Ah, sige, sige. Tara! Pre, busog-busog kita ni Ron. Luto naman. Kuan, iti sa aming bato sa mikwaon. Unsaon man na to ning bato, pre? Amo to yun, saon ni. Guniti lang ginadala. Ikaw na labi sa yun. Sige. Hangtira ni mo sayon. Uy, ikaw kay ba? Ikaw na punti. Sige. Wow, ikaw ba'y? Ta akong likod din naman sigpang labay. Ba, nailang labay sa mo ano? Oh, kisa may nang labay sa kuha. Na dito pa. Tara. Oh, bi batay lang naron. Ba, alit pa. Mao ni sila ilang labay oh. Dalawa lang makabot pa. Napay nga ba to? Ikaw be, kamu de pre. Sus naaging banto. Ikaw po do. Sayot panguli mo dito. Panguli mo dito. Sumo mo dahil sigpang labay sa kuha de. Dili man kami, pre. Sus, may ebidensya. Dili pa yun mo angkon. Bitaw, bisig na ebidensya. Damay dili man kami, pre. Sus pre, wanay laay, nanay ebidensya, may pagmanguli mo. Ayaw, pre.